Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kami. Mga igsoon, padayon natong iampo nga magmalinaon ang kalibutan. Mahunong na unta kining panagbangi, panag-away tali sa mga nasod o ang ato sab nga dinhi sa simbahan kanunay mo tigbabaw ang hustisya o ang pagpasayloay. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalitan ning ato mga slots para sa mga proyekto sa simbahan, hatagan usab unta sa mga grasya, labi na ang kalinaw ug ang kalipay sa ilang kasing-kasing. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, panalipdi kami sa tanang katalagman, hatagi kami kagawasan sa espiritu ug kaayuhan sa kalag ug lawas, aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang sinugdan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Higugma ang hustisya, kamong mga nagamando sa kalibutan. Ibutang sa tinuoray ang inyong mga huna-huna diha sa Ginoo, o pangitaas siya sa matinud-anon gayud. Sila nga wala nagsulay kaniya, makakaplag kaniya, mupakita siya kanila nga nagasalig kaniya. Ang katawhan sa Dios na himulag kaniya, tungod sa mga hunahuna nga dili matarong, ug kun may igo kitang kabuang sa pagsulay kaniya, maulawan kita sa iyang gahom. Ang kaalam dili gayod mo puyo diha kang bisan kinsa nga malimbungon o ulipon sa sala. Ang tanan nga balaan nakakaton pagpahilayo sa malimbungon nga mga tao. Dili siya ikita sa diha nga ang mga binuang hunahuna ay gapadayag. Dili siya mahimutang sa diha nga gihimo ang pagpanglupig. Ang kaalam oy usa ka espiritu nga mahigalaon sa mga tao, apan dili magsulti batok sa Dios, kay ang Dios nasayod man sa atong mga gibati ug mga hunahuna ug namati sa atong tagsa-tagsa kapulong. Sanglit ang tibuok kalibutan na puno man sa espiritu sa Ginoo
ug naghugpong sa tanan nga anaa niini. Nahibalo siya sa tagsa-tagsa kapulong nga gisulti sa mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Aga ka ako, Ginoo, subay sa dalang nga walay katapusan. Aga ka ako, Ginoo, subay sa dalang nga walay katapusan. O Ginoo, gisulay mo ako ug nakaila ikaw kanako. Nahibalo ikaw kanusa ako mulingkod ug kanusa mo tindog. Nakasabot ka sa akong mga hunahuna gikan sa halayo. Ang akong mga panaw ug mga pahulay imong giusisa. Sinati ikaw sa tanan kong mga paagi. Aga ka ako, Ginoo, subay sa dalang nga walay katapusan. Bisan sa wala pa ang usa ka pulong sa akong dila, ania o Ginoo, nahibalo ka na sa tibuok niini. Sa akong atubangan ug sa akong luyo, imo akong gipiit o gibutang mo ang imong kamot kanako. Ang maong kahibalo katingalahan ra kaayo kanako. Taas ra kaayo nga akong abdon. Aga ka ako, Ginoo, subay sa dalang nga walay katapusan. Asa man ako makalikay sa imong espiritu, sa imong presensya asa man ako makakagil. Kun musaka ako sa kalangitan, tua ikaw dito. Kun mosalom ako sa kahiladman sa kalibutan, tua ikaw. Aga ka ako, Ginoo, subay sa dalang nga walay katapusan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayahon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang mga butang nga makaangin sa mga tao sa pagpakasala mahitabo gayod. Apan alaot ang tao nga tungod kaniya nahitabo kining mga butanga. Maayo pa kaniya nga higtan ang iyang liog og usa ka dako nga galingang bato og itambog siya ngadto sa dagat kaysa makaangin niining gagmayng mga bata sa pagpakasala busa pagmatngon kamo. Kung ang imong isig katao makasala badlunga siya ug kon maghinulsol pasaylua. Kung makasala siya kanimo sa makapito sulod sa usa ka adlaw ug sa matag higayon muanha siya kanimo ug moingon, naghinulsol ako, kinahanglan imo siyang pasayloon. Ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Og ang Ginoo mitubag, kung duna kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga sikomoro, maluka ka og balhin sa dagat og kini mutuman kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kadungog naman ta aning mga sala nga skandal. Kana bang ang atong binuhatan maoy nakaangin sa atong isig katao aron sila makasala. Practically ang tanan giyong sala skandalos, makatakod gid na siya sa laing tao. Bisan gani ang sala ni Adan og ni Eva dugay na kaito nahimo mang original sin. Apil na pud ning atong personal sins, mutakod gid na sa ato isig katao. Mao bitaw nga kanang ginikanan nga magsigig pamalikas di lang gid na tuyoon, mutakod na ngadtos anak, mahimo sang mga himalikas ang mga anak. Munay gitawag og sala ni contaminate. Ya, kana sang sala sa mga kalaway, pareha nang mag-display kas imong lawas, labi na mga babay nga hapit wa nay tabon, mas skandalay sad makahuna-huna sa laway ang mga nagtanaw, apil ng pari usahay mga skandalos na. Pero dinhi sa atong Ebanghelyo sa akong pagpamalandong gisumpay ni Jesus ang pagpasaylo. Niingon siya, kung ang imong isig katao makasalag kapito sa usa ka adlaw, nya muduol siya nimo mangayog pasaylo kapito sad pasaylua sad siya kapito. Unsa man mosunod mo aning klasihas instruction, imong anak duwa computer, imong gibadlong ngayog sorry, uli kadiyot duwa na sa computer, imo na sang gibadlong ngayog sorry, uli kadiyot duwa na sa computer, makapasaylo kag kapito o imo na gyung laksiong dunggan. Di ka maminaw, ingnan bitaw ti ka mo ana man ka no, ipanis dayon. Nya kamo unsa man ipanis o sigihan lang yung pasaylo. Oy. Na, galisod gani mo ani. Galisod. Imong bana nangabit pagkabuntag niya pagkaudto lain na sa gikuyugan
Pagkahapon lain na sa gikuyugan, pagkagabi lain na sa gikuyugan, saman pasayloon. Imong silingan nga manuyupay, nangawat sa inyong balay, pagkabuntag, pagkaudto, balik na sagsaka, kawat na sad, sakpan nimo, ngayog pasaylo, pasayloon, pagkahapon-hapon, ngawat na sad, imo na sang gisakpan, ngayo na sag pasaylo, pagkagabi, ngawat na sad, saman, pasayloon gapon. Na di na sana madapa sa ato padigid ita mosunod ni Kristo. Pero ang gibuhat ni Kristo o ang gibuhat sa mga nagsunod ni Kristo, labi na ang mga santos nga atong gideklarar katong iyang mga apostoles, sobra pa sa instructions nga gihatag ni Kristo. Kaning giingong Kristo nga kun moduol nimo niya mangayog pasayloag kapito sa usa ka adlaw, kun makasag kapito, sa tinud-anay wa maghuwat si Kristo nga moduol niya ang mga tao og mangayog pasaylo. Wa pa gani mangayog pasaylo, iya nang gipasaylo. Kadto di ang nagsigig bato niya, gasigig hapak niya ngadtog mga latigo, kadtong gasigig hapak og lansang sa iyang kamot og tiil, naglansang niya sa cross ug nagsigig bugal-bugal niya bisag nagbitay na siya sa cross. Wa man to mangayog pasaylo, pero unsa may gisulti ni Hesus? Amahan ko, pasayloa sila kay wa masayod sa ilang gibuhat. Nindot no? Ana, sa ato pa di ay ang pagpasaylo dako kay ni siya nga isyu sa atong kinabuhi. Kung di ta mo pasaylo sa atong isig katao, kana bang daginuton ginato ang ilang ginagmayng sala, ato ginang duki-dukion nya timan-an gina nato, skandalos kay na siya, labi na ginato nga niya sa simbahan. Kita ba nga nagsigig simba, ako nga nagsigig misa, nya kusog ang motimaan anang mga sayop nga ginagmayng sayop, timan-an yun, daginuton ginagmaayo, magsige nag-ingon ang atong isig katao, labi na tong dili kayo manimbahay, naaman ta sa simbahan. Pagka-istrikta, pagka-istrikto, din alang kita makasultig lain niya, kung anon gidayon. Ano ba? Muna usahay, daghang maglagot na ako, yung kanis father ba, magsigig wali, o niya, kusog kayo mo daginot, bisag kama, bisag period, daginotong ginani. Ay, wa masag ko magkuan ana ninyo nga ako nang gisulti kay aron ako mong ingnon nga sad-an mo. Akong giingon ana aron ma-improve. Di ba? Ang teacher guning pare, teaching, ang among function isi pare nga mao say function sa simbahan, teaching, sanctifying o governing, ang pagtudlo, ang pagpabalaan o ang pagpangulo. Mo nay tulo ka function sa pare dinhis parokya. Mao sa nay function sa simbahan dinhis kalibutan, to teach people about the gospel, to sanctify people, and to govern people for heaven. Mao nang niingon ta sa atong tubag sa kanini ang Salmo, aga ka ako Ginoo subay sa dalan nga walay katapusan. Mao ni ang governing function ni Jesus din his kalibutan, governing function sa simbahan. Mao bitaw nga diri sa atong unang pagbasa sa wisdom ni Solomon, gitudluan ang mga leaders matud pa diri, higugmaa ang hustisya kamong mga nagmando sa kalibutan, ibutang sa tinuoray ang inyong mga hunahuna diha sa Ginoo ug pangitaa siya sa matinud-anon gayod, kay ang Ginoo ang kaalam nga Dios nun, dili mupuyo sa mga taong makasasala. Mubiya kuno na siya kanang mga tao bitaw nga kanang dili mga wa maningkamot sa pagkabalaan,
mubiya ang kaalam sa Dios. Nya unsa maning kaalam sa Dios? Ang holiness sa atong kinabuhi. Mubiya siya. Nya kinsa maning kinsa maning mga makasasala kanang di ka maong mupasaylo, dili ka maong musabot, dili ka maong mo tolerate sa mga panghitabo o sa mga binuhatan o sa sinultihan sa iyang isig katao. Sige ko no, bilingi ako no na imong tupad. Ing na magsigi kag pasaylo o magsigi yaw-yaw. Ing na ko no. Ing na ba imong tupad ba? Nasa inyong balay ba magsigi kag pasaylo o magsigi yaw-yaw? Congratulations sa magsigig pasaylo kay mahimo namong balaan. Dinhi bitaw sa atong parokya naamagid tay gipangbuhat nga para sa mga labing ubos. Kani mga labing ubos mao gini sila ang ug ato gyud tan-awon ba marag maayong dili tabangan kay di man guni sila manimba. Nya di pa gini manimba, mao pa gini sila magsigig sugal panahos pista nga dili hinuon manimba dito sa kapilya inigmisa tuwa sa sugalan, tuwa sa hantakan, tuwa sa kanini ang tarian, adtos mga kanang piryahan, mao man na ilang kasagaran, di ba? Pero panahon silang panginahanglan, ginahanglan sila bugas, ayo dayo na. Ginahanglan sila og kanini ang mga paayos balay, ayo dayo na. Ana. Pero panahon nga imong pasimbahon, di na manimba kasagaran. Nasa noy uban pero kasagaran gyud dili. Nya unsa may itong buhaton aron ta makatabang nila. Kinahanglan ang atong kasing-kasing dispose nga mopasaylo, musabot o mo-tolerate sa ilang way of life aron ta makapadayon pagtubag sa ilang panginahanglan nga dili ta magbutang og kondisyon. Muna dinhi karon akong akong birthday karong November 24 naningkamo ta nga makahatag og kaning expression of love ngadto sa labing ubos. Muna kasagaran ani nila di gyud kay ni mga hinimbahon na moingon ako, Father, kani bang atong tagaag bugas kadto lang aktibos kapilya? Nako ayaw kay kasagaras aktibos kapilya arang-arang man pagkabutang. Nya kana sang insya kaning ipaayong balay, Father, bisag dili Katoliko. Nako bisag dili Katoliko. Basta gubaon jud kay balay ato ginang ayohon. Basta pinakaguba gyud ilang balay. Di na nakinahanglag Katoliko pa na. Ngano man, aron atong mapakita nga ang atong kasing-kasing mapasayloon. Mausad na ang gisulti ni Kristo. Mianhi ko para sa mga makasasala. Nianhi ko aron paghatag og maayong balita ngadtos mga kabos. Pasabot gihigugma ni Hesus ang mga kabos kaayo. Nya kasagaras mga kabos kanang naturally poor ba? Pulos ni sila mga dili mo ila Ginoo kasagaran pero gihigog mas Ginoo ngano man maglisod man sila ila Ginoo kay wa man sila time to listen og pag-adto aning mga simbahan kay nagbinugnuay man sila sa ilang kinabuhi. Mura sila isda ba nga gisod sa aquarium nga di gid sila katulin kay naari gid sila diha sig ana lahi sa mga langgam lupad nga tuglayo makakita sila laing kamatuoran pero kining mga isda in town nga naa sa aquarium natuyok-tuyok lang sila diha. Mao na ang mga kabos gigapos sa ilang kahimtang. Mao na ingos Kristo to set free sa mga gipang bilanggo. Mao ni atong himuon. Og tungod ni ini, sige kong pakauwaw ninyo og baligyak slat. Uwaw ba ya? Na may pipila nga mo comment nako, Pader, ang imo bang mga wali, pero medyo maapil ang slat. Nako, saon man gyud nga ako maning i-integrate sa akong humili kay mao man ni ang mensahe para nako ngadto sa Ginoo, pero uwaw ba ya?
Pero andang ko magpakauaw kay di man sa di para ako. Maobit ang gislat na to kay gipahilo na ni sa usa ka tumong. O para ako pa ni sige ra jud kog baligya bahala wa nay tumong kay total para bulsa man ni. Dili. Para ni siya sa mga kabos nga nagkinahanglan. Muna salamat kay ninyo nga bisag ang uban gialingog-ngogan. Labi na sa tong dili kayo perming mo palit og slat balingog-ngogan man na. Pero kadtong mga nahigugma pagpalit og slat, lipay kay tanan. Sige lingay imong tupad ing na malipay ka inighisgot ni Father og slat. Ing na kono. Tanawa di ba ang uban wa mulingi, wa man na sila malipay. Mao na nga ako kining hisgutan ngano man i-integrate ni sa mensahe sa Ginoo. Muna ako ni ring i-update ninyo. Salamat sa mga uban aning akong kausa sa pagpakauaw para sa mga kabos kay ni anatay mga halin ang atong sitiyo, ang atong special slot niabot ng atong halin og 16,828 slots, 23,172 slots na lang ang available. So atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Unya ang ato sang DSAP investment slot ang atong halin niabot na og 111 nya 29 slots na lang ang available. Unya 98 na ka-slots ang atong nadawat nga actual investment. Pakpak na sa kanindot ana nya sa ato sang bag-ong gibalik nga SBF dag kagahapon man ni nato gibalik para sa atong kumbento tag 500 ni per slot nahalinan sa tag 41 ka slots gahapon nanasay inahinay lang ta napay 59,959. Ang pagpakauaw para sa kaayuhan sa uban nindot kaayo. Kadto bitang holy pads usa man tos atong gipabagaan og naong dinhi siging baligya no. Nya natuman gyud ang retreat sa mga pari. Dili baya tanang pari ni apil sa retreat nakauyo nako. Nabayay mga pari nga nagsigi sag pangatake nako. Pero apil sa sila dito sa retreat, apil po sila sa akong gipakauwawan pagpangayo para madayon ang maong retreat. So muna gitawag og forgiving hearts. Kana bang di ko mag-mind nga kining akong gitabangan, muunay niglibak nako, muunay nigdaot nako. Wa man sa ni siya'y ayo. Ana, dili ay. Mao na siya ang atong buhaton nga maghatag itag forgiveness. Ngano man ang makapabawi sad aning skandal, kaning sin of scandal is sacrifice. Kanang kamautang moantos para sa nakasala nato. Mao na si Kristo gibawi niya ang scandal of the cross. Kay ang scandal sa cross nga ang bitayon sa cross kadto ra gyung makasasala. Sa dihang si Kristo gibitay sa cross nga way sala og naghimog pasaylo, nahimo ang cross nga simbolo sa kaluwasan, simbolo sa pagpasaylo. Munang pirmi gitang magamit anang cross kay naa diha ang tuburan sa atong kaluwasan. Naa sa diha ang atong kadaugan batok sa dautan, ang pag-antos. Mao na nga ato ning padayonon mulikay ta sa skandal o mulikay ta nga di ta ma-scandalized pinaagi sa pagpasaylo, maglikay sa ta nga dili ta skandalos sa uban pinaagi sa pagpasaylo, dili ta magsigi og away-away labi na gitang niya sa simbahan. Skandalos kaayo mo bitaw na ang atong Santo Papa mihangyo namong mga kaparian nga palihog ihunong na ning mga sexual scandals, kaning pagka-materialistic nato o pipila nato nga mga pari
mga obispo, apil pang mga kardinal. Kay very scandalous nis kalibutan nga kita nga nagprofess og balaang kinabuhi mao na hinuoy tambok sa atong kaugalingon pinaagi aning mga material nga butang. Kita nga mao'y dangpanan sa mga tao nga mga nanginahanglan nga alimahan, mao na hinuoy mumulisted niining maong mga gitawag nato mga huyang nga mga katawhan. Ang term ana nila vulnerable young or vulnerable adult. Mao na nga challenge gini ang pagpuyo sa kinabuhing balaan, pero magsugod na sa atong kasing-kasing. Andam unta tang moantos, andam tang magpakauaw para sa atong isig katao. Bisan pag ilatang sigihag daot, bisan pag sigihan tan nilag panginsulto, sige lang gyapon tag higugma. Sige, lingi katapusan imong tupad. Ing nabsugod karon din agit ta magdumot ha. Sige. Nawa nagay dumot. Sige. Nindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, ang atong magtutudlo nga si Kristo nagtudlo kanato sa pagsalikway sa tanang dautan. Busa mo ingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang simbahan magmadaogon diha siyang pagpakigbisog sa pagbatok sa dautan dinhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga Kristohanon matuohon, makabaton og kaisog nga musulti ug mubuhat batok sa mga dautan nga nagpukan sa atong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga natig-a diha sa pagpakasala, tandugon sa Espiritu sa Ginoo, sa ingon maghinulsol ug magbag-o sila sa ilang mga binuhatan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga masakiton, malig-on diha sa ilang mga pagsulay ug maghalad sa ilang mga kalisdanan aron makabig ang mga makasasala. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta. Sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang atong mga hinigugma nga namatay na, madala ngadto sa kahiusahan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Makagagahom nga Dios, hatagi kami ni anang lig-on nga pagtuo, mapaubsanong kasing-kasing ug mapasayloon nga mga huna-huna. Kay amo dawata kining amo mga pangamuyo, kay gituboy namo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daikun ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatago, nadawat na mo kining among gihalan,
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa akong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon dinhi niining Eucharistia, gisangyaw namo ang kamatayon sa Ginoo. Dawata ang mga gasa nga among gihalad ug tabangi kami sa pagsunod kaniya uban sa gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana ang usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya ugpahan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon,
ug kadtong mga nabiktima sa mga gubat ug kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namin nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, paghuman ng imong dinhi sa maayong sa langit. Ang kalanunan sa matagal ihatag ka namo karong adlaw. Upasaylo kami sa among mga sala, maayong nga nagabasayo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami ilugyan sa pagsunod. Inunua, luwasa kami sa dalan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo mananging harian, ang kahumugan himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Way sama ang ugma sa Diyos sarang kanimo, kinabuhing iulan aron ka maluwas, kalabasan kadautan sa taong ipapas, masaylug ugma ihatag sa Diyos. Lul kaniya kay mamati siya ug salig sa iyang ugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos pamatian, kanunay maghari siya. Inamon, Ginoo, imong pamatian. Magampo kita. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod sa kalanon nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa imong espiritu, baskuga dinhi kanamo ang imong kinabuhi ug himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi. Nga ato lang buhaton para ma-maintain, sige lang gitag pasaylo. Ngadto sa mangayog pasaylo, bisan pagani kadtong di ka maong mangayog pasaylo. Ato nang hatagan og pasaylo. So salamat usab sa mga tao nga nagsigig tabang nato, nya padayon ta og suporta sa ato mga projects. Ang atong SBF DAG nga mga slots alang sa atong kumbinto na apay 59,959 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot para ni sa atong kumbinto. Gibalik ni nato kay nahuman naman ang holy pads. Unya sa ato sang special slot nga CTO or Christ Transforming Union na apay 23,172 slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya naasa ni siya 60 slot challenge na nasa daytay 146 nga nadawat nga 60 slot challenge nga tag 6,000 per challenge. So karon sa ning November 24 ang atong deadline og mahurot sad
di gani ato lang yang istoryahon ighuman. Nya ampo sabta nga napay daghang mo invest nga mga kaigsuonan nato sa atong DSAP nga tag 500,000 pesos per slot nga 25 per annum nga interest rate na apatay 29 ka slots nga available. Kining tanan para nis kaayuhan sa simbahan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magapahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong dayon ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, marunong sa gihapon atong